2026 International Chinese Speaking Conference. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan si Noe, Daniel ug Job, mga sumbanan sa pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi diya sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Simana 5 nga naguluhan ang tuyo sa Dios kang hub nga mahimong Dios tawo ang maayong tawo. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay upat ka mga Roman numerals nga gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ngadto sa Roman numeral 3 mao ang una nga pagbahin nga naghisgot sa pinadayag, ug ang Roman numeral 4 mao ang ikaduha nga pagbahin nga naghisgot sa kasinatian. Karon moadto ta sa una nga pagbahin nga mao ang pinadayag sa Roman numeral 1. Ang Biblia nga may 66 ka basahon alang ra sa usa ka butang, pagpaambit sa Dios ngadto sa tawo. Kini nga Roman numeral naghisgot ang Biblia nga may 66 ka basahon alang ra sa usa ka butang, aron ikapaambit sa Dios ang iyang kaugalingon diha ni Kristo ingon nga espiritu nganhi nato ug mahimong atong kinabuhi kinaiya ug tanan aron makinabuhi ug mapadayag nato si Kristo. Efeso 3:16. Nga sumala sa kadato sa iyang himaya nga ligunon unta mo niya sa gahom pinaagi sa iyang espiritu nganha sa tawo sa ninyo sa sulod. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints nga naghisgot ang Biblia nga may 66 ka basahon alang ra sa usa ka butang, pagpaambit sa Dios ngadto sa tawo. Point A. Kinigyod unta ang prinsipyong magdumala sa atong kinabuhi. Point B. Kung praktikalon nato sa kahoy sa kinabuhi kini karon nga mapahimuslan nato. Roman numeral 2. Maayong tawo si Job. Kini nga Roman numeral naghisgot maayong tawo si Job nga nagpadayag sa iyang kaugalingon diha sa iyang pagkahingpit, katulid ug kaligdong. Job 27:5. Ipalayo unta kanako ang pagpahayag nga matarong mo. Hangtod mamatay ko, dili gyud nako isalikway ang akong kaligdong. Kini nga Roman numeral dunay upat ka mga subpoints nga gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang point A ngadto sa point C mao ang una nga pagbahin nga naghisgot maayong tawo si Job, ug ang point D mao ang ikaduha nga pagbahin nga naghisgot ang Dios ray nasayod nga dunay panginahanglan si Job. Point A. May kalabutan sa tawo sa sulod ang pagkahingpit ug may kalabutan sa tawo sa gawas ang katulid. Tawo sa kaligdong si Job. Ang kaligdong maoy kinatibuk-an sa pagkahingpit ug katulid. Point C. Positibong nahadlok si Job sa Dios ug negatibong nilikay sa daotan. Point D. Ang Dios ray nasayod nga dunay panginahanglan si Job. Wala siya'y Dios sa sulod niya. Busa buot sa Dios nga mabatunan siya ni Job aron magpadayag niya ug magtuman sa tuyo niya. Roman numeral 3. Tuyo sa Dios nga mahimong Dios tawo si Job. Kini nga Roman numeral naghisgot tuyo sa Dios nga mahimong Dios tawo si Job nga nagpadayag sa Dios diha sa iyang kaayo. Job 22:25. Nan ang makagagahom sa tanan mahimong imong mga bugon nga bulawan ug bililuhong salapig. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints nga gibahin usab sa duha ka pagkabahin. Ang point A ngadto sa point D mao ang una nga pagbahin nga naghisgot tuyo sa Dios nga mahimong Dios tawo si Job, ug ang point E mao ang ikaduha nga pagbahin nga naghisgot sa lugwa. Point A. Gidala sa Dios si Job sa laing ginsakpan. Sa ginsakpan sa Dios aron mabatunan ni Job ang Dios imbis ang mga nakabot na sa iyang pagkahingpit, pagkamatarong ug kaligdong. Point B. Ang tuyo sa Dios kang Job pag-ut-ut ug paghukas man kaniya sa iyang mga nakabot, sa iyang mga nahuman, sa kinahabugang sukdanan sa pamatasan sa pagkahingpit ug katulid. Point C.
Tuyo sab sa Dios nga pukanon ang natural nga hub diha sa iyang pagkahingpit ug katulit aron matukod niya ang nabag-o na nga hub diha sa kinaiya ug mga kaayo sa Dios. Point D. Tuyo sa Dios nga himuon si hub nga tawo sa Dios nga napuno ni Kristo nga pagkalawas sa Dios aron mahimong kaupnganan sa Dios ug mapadayag sa Dios diha ni Kristo. Point E. Gihimo sa Dios ang paghukas ug pag-ut-ut kang hub aron mapukan siya ug makabaton ang Dios ug sukaranan ug paagi nga matukod siya pag-usab sa Dios mismo aron mahimo siyang Dios tawo nga sama sa Dios sa iyang kinabuhi ug kinaiya apan dili sa ranggo niya sa pagadios aron magpadayag sa Dios. Human nato makita ang una nga pagbahin nga naghisgot sa pinadayag karon mo adto ta sa ikaduha nga pagbahin nga mao ang kasinatian sa Roman numeral 4 ang Dios tawo. Kini nga Roman numeral naghisgot diha ni Kristo na umol ang Dios nganha sa tawo, naumol ang tawo ngadto sa Dios ug nasagol pag-usa ang Dios ug ang tawo aron mahimong usa ka persona nga ginganlag Dios tawo. Matthew 1:23. Ania karon magsabak ang dalagang ulay ug manganak ug anak nga lalaki ug nganlan siya nilag Emmanuel nga kun hubaron ang Dios uban nato. Kini nga Roman numeral dunay siyam ka mga subpoints nga gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang point A mao ang una nga pagbahin nga nagisgot sa ang daghang Dios tawo ug ang point B ngadto sa point I mao ang ikaduha nga pagbahin nga nagisgot sa ang mga kinaiyahan sa Dios tawo. Point A, ang daghang Dios tawo, ang daghang anak sa Dios mao ang pagdako, pagdaghan, hulad ug sumpay ni Kristo nga unang Dios tawo. Point B, ang Dios tawo kana mang nakaambit sa kinabuhi ug kinaiya sa Dios tungod ni ana nausa siya sa Dios sa iyang kinabuhi ug kinaiya ug sa ingon ni ana nagpadayag kaniya. Point C, ipanganak sa Dios ang Dios tawo aron mahimong anak sa Dios nga dunay kinabuhi ug kinaiya sa Dios. Point D, naumulag Dios ang Dios tawo nga dunay Dios nga iyang kinabuhi sangkap sa kinabuhi ug tanan. Busa ang Dios tawo, tawo man apan Dios ug Dios apan tawo. Point E, ang Dios tawo mao ang bag-ong binuhat ug ang pagkamatarong sa Dios diha ni Kristo. Point F, naigugma ang Dios tawo sa Ginoo sa tibok niyang pagkatawo, sa ato pa sa iyang kasing-kasing, kalag sa labutan ug kusog. Point G, wala magsalig sa unod ang Dios tawo, nagdumili sa kaugalingon ug nigamit sa iyang espiritu aron magkinabuhi ni Kristo. Point H, tawo sa Dios ang Dios tawo nga dunay pulong sa Dios, naghanggap sa ginhawa sa Dios. Point I, nakaamgo ang Dios tawo nga dili siya tinagsang tawo kundi bahin siya sa iniusang Dios tawo, ang lawas ni Kristo ang usang bag-ong tawo. Simana 5 nga naguluhan ang tuyo sa Dios kang hub nga mahimong Dios tawo, ang maayong tawo. Kini nga talamdan dunay upat ka mga Roman numerals nga gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ngadto sa Roman numeral 3 mao ang una nga pagbahin nga naghisgot sa pinadayag, ug ang Roman numeral 4 mao ang ikaduha nga pagbahin nga naghisgot sa kasinatian. Roman numeral 1, ang Biblia nga may 66 kabasahon alang ra sa usa ka butang, pagpaambit sa Dios ngadto sa tawo. Kini nga Roman numeral naghisgot ang Biblia nga may 66 kabasahon alang ra sa usa ka butang aron ikapaambit sa Dios ang iyang kaugalingon diha ni Kristo, ingon nga espiritu nganhin nato ug mahimong atong kinabuhi, kinaiya ug tanan aron makinabuhi ug mapadayag nato si Kristo. Roman numeral 2, maayong tawo si Job. Maayong tawo si Job nga nagpadayag sa iyang kaugalingon diha sa iyang pagkahingpit, katulid ug kaligdong. Roman numeral 3, tuyo sa Dios nga mahimong Dios tawo si Job. Kini nga Roman numeral naghisgot, tuyo sa Dios nga mahimong Dios tawo si Job nga nagpadayag sa Dios diha sa iyang mga kaayo. Roman numeral 4,
ang Dios tawo. Diha ni Kristo naumol ang Dios ngana sa tawo. Naumol ang tawo ngadto sa Dios ug nasagol pag-usa ang Dios ug ang tawo aron mahimong usa ka persona nga ginganlag Dios tawo. Daygon ang Ginoo.